Gigo. Kita ka nga ni kuhag sudan. Wa gini mo badlong ah. Go. Kita ka nga ni kuhag sudan. Imo jung ipasagdan. O nga sabihin niya sa. Gigo. Kita ka nga ni kuhag sudan. Imo jung ipasagdan. Daw wala ko mag-expect na ila din pagdalhon pod. Wa ba nag-invite? Ya unsa man to nahurot ang sudan dito. Oh, nahurot na, mabta ato ang anhaon. Ah, istorya ito dito. Awal lang na sila lagi. Oh. Gigo. Unya, nalipay mo na iyang buhat. Nagtuo mog tarong na. Nanunod barangay mong balay nga wala kay mo mga katahuran. Wa kay mo makayog. Ayo, ayo. Unsa? Wa mo katuna na? Wa mo kay eskwela? Nagway ba ninyo ay? Gigo. Ana, mura ba kag di mukaon? Ikaw mo nakaingon god. Dito lang kag suod sa balay. Ya nanguha pagi kag sudan. Ya ako pagi imong gipada. Mauwaw sa tag intra nimo. Nya, ngano may imong gidawat? Eh, di ka mo pabsik mo ampay. Ginabot. Ah, masay sudan na to ah. No, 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 ni. Gigo. Sabaw pa ni nayabo na. May gi adobo. Kamo ba? Makauwaw mo lang mo, oy. Tinuod mo kaon ko. Kanya no, naaday mo'y konsumo gihatag dire. Wa man pod. Ang ako lang ba ay mong pakauwaw panuod og balay, panrabaho mo. Aron makapalit mo pagkaon, tarong. Ay na nagreklamo god. Kaon lang ko to sa mong madagot. Di ba sa nilalim niya mong trabaho? Sa'yo nakapakauwaw gud puhunan na ni. Unya, gusto na imo ana. Panrabaho kuno mo. Kini na trabaho mo ni. Sa'yo na kaning trabaho ah. Mas lisod pa ni nga trabaho. Kay musuod mi balay di mi langit ya. Munguha pa mi sudan. Abot ninyo oy. Madugay. Magpriso gyud mo. Naay mapriso manguha lang sudan. Tagsa rin mapriso na di man nakawat. Kay makita sa lagya pangayo na. Gigo. Oo. Asam ka? Uli. Pero ambida. Pasuko-suko ba niya? Hanggol sa ni kayo. Ikaw ha? Ikaw, mga pagga ka magnaw. Nag-bring house pa mo no? Wa man gi ko ka-imbita ninyo. Ditso ra man to sa balay. Nanalabog sudan. Mao din ning duha di eh. Mao na. Kung ko'y labot ko na ma'am, siya raman gumam, di dara man ko niyagot. Usay wala, kuyog gud mo. Nya wa kay labot. Siya may nagkuha atong sudan, niya igor man ko niya gipabitbit. Kamo wa arwa mo gi-invite. Nga nag-bring house pa mo. Ayaw ko panghingaw oy. Kitang duha. Asa man sudan? Wala akong gihatag sa iro, akong gipakaon. Gigo. Iro, istoryahe. Naingnaw ninyo ah, murag pikinis. Ma'am, sorry lang yun kayo, ma'am. Ha? Kung saan mo ko ma'am, kining akong mangod ko. Usa na gini kasi mana, ma'am. Sige gini ka kanon, wag gisudan. Eh, semana. Nakasabot, Ana. nakasabot ang ko ninyo ana. Pero unta ba mo respektar pod mo? Kay napay may mga niya yung gidala. May gani akong bana buutan ni. Inyo pa yung gihurot. Mao lagi sir, pasensya kayo sir. Na, kari gisugo kay ganahan ko nung siya ginabot. Og pananglit ma'am, kung nangayo mi tagaan ka ninyo, ug wa naman kung dito ako. Aw ato tong bahin-bahin nun. Nawa, maayo rin yung sanan ikaw, gautan niyo ka muna, kawato mo kayo Ikay noon. ikay nagkuha, ikay nanood. Sunod ha. Usbo na ninyo ha, nga di mo dit sumusod og bay. Ah, sige ma'am. Labi na wa mo giimbitar. Maayo ra kay sanan. Ingon ka nga, di na manghatag sudan. Ingon ka nga, kuha kay di na manghatag. Kay ganahan kay ko nang ginabot. Kanawa, unsay resulta nun na? Baniog dari kawatag sudan. Wow, ginoo kay ta. Mas maay man gyud ang mananghid yun. Kaysa mo kuha Mao lagi diretso. sir, sa sunod sir, mananghid na niya ninyo. Mama, mananghid ang sunod ma'am. Bantay mo ha. Ay, salamat kay ma'am, sir. Ah, kawatag sudan. Ikaw, may nagkuha to. Sakpa, Gigo. sakpa noon. Ah! Sama na, ikaw may nakaingon anigot. Wa kay pamatasan. Di na kang dila ta manood, ing ka away dito lang tagsud. O tanaw ako sa resulta ron. Di gari nun tang mamog si sir ron. Nawawa na noon ta nga. Nakamgi kay tao rin nakakita na to, nakabati ka. Gisukmata tang mamog si sir nga nunga tang sudan. Gigo. Ya, otro sa ka. Kay bawo di ka ko sa pamatasan. Nga mayon ka mauwaw. Gigo. Ang pamatasan gani pananglit mo nay balay. Iniaabli ang pultahan. Unsa may imong buhaton? Gigo. Musod. Bugo ka? Ablihan magapultahan di musod di kuman. Gi abli. Gigo. Abli magapultahan. Di musod. Bugo ka? Gigo. Kung naagi ka sa gawas, inaabli ang pultahan, manuktok ka sama tuk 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 tuk. Inana, di ka magsugsod. Gigo. Pananglitan. Abli or sila ang pultahan. Unsa may buhaton? Gigo. Balik-balikon pa na. Manuktok ka, masirado og maabli, magpaabot ka kung kanusa ka tubagos tag-iya. Unsa ba tayo ba? Oh, Gigo. Ah. Be, tigay ko kog sampol. Gigo. Sampol ko be. Example, pultahan eh. Manuktok. Tok tok tok. Nya, ini kuman. Dili pa mo musuot pa man. Gigo. Tigay ko kog sampol. Pultahan. Oh. Sirado. Unsa ba imong buhaton? Ah, manok tok. Tok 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 ana. Be. At sus na. Gigo. Unya, unsay sunod? Gigo. Unsay sunod? Ablihan akong pultahan. Nya, Gigo. unsay sunod? Pananglit, ablihan akong pultahan. Unsa may imong buhaton? Ah, musud. Ay, bugo. Unsa man di ay? Manampit usa ka. Gigo. Unsa man di ay? Gigo. Human? Manuktok ka. Inya mga ikagkatahuran. Aw, Ay, Gigo. unya, Mga iyo kagkatahuran. nya, Gigo. unya. Mga iyo kagkatahuran. Oh, mga di katahuran. Oh, ayo, ayo. Unsa may ato? Pwede mo sulod? Ah, sige, ako ablihan pultahan. Aw, kana mo Kana mo ipamatasan. Ayaw. Gigo. Pwede ko musulod? Sulod! Ali, sulod! Ay. Muna'y pamatasan! Na insakto! Ay, muli. Gigo. Na, na, magpabot ka sa tagiya o palingkuron. Ay, ay, ay. Gigo. Muna insakto pamatasan. Sige, lingkod, lingkod. Ari, ari, lingkod, lingkod. Gigo. Muna insakto pamatasan. Sige, lingkod. Gigo. Sige, lingkod. Oh, lingkod ako. Ay, yun ko ano, na kuting. Sakit ka kong lubot. Gigo. Doon ay kuting. Uy, amaw, buwang. Pananglitan na na, oy. Gigo. Hoy, buwang. Oh, sa to, sa Oh, Amaw. Gigo. Hoy, amaw, pananglitan na na, oy. Ah, pananglitan na rin mo, ha? Pananglitan na sa ning ako. Sige, sige, ako ni Bakas Puting. Oh, sige, oh, balik lang lingkod. Ah. Oh. Ano naman sad ka? Sama niyo bangko eh. Pero kinsir man eh. Ah, sige, sige, sige. Oh, barang sa ako kaoning ka kinsir, Barang ko. Oh, oh, umana ko, oh. Sige, balik lang lingkod, balik lang lingkod. Oh, oh. Mo ganyan pumatasan. Sama niyo bangko eh. Ilitay, sir! Ano naman sad ka? Kuno. Sawa, o sa dito. At ay, apit mo taga. Eh, usbon ako, ako, ha. Eh, kuha na. Tawa. Eh, one bar ko do. Ye, ye. Ano ha? Pananglitan na niya ako, oy. Ye. Katula. Pananglitan na niya ako, oy. Ah, Pananglitan. Tawa, tawa. Yawa, be. Wala, apaan ako. Apaan ako. Anak ka, anak ka, bro. Ah, wala na kuting. Lingkod. Wala na pamatasan. Sama ninyo bangko. Ako na may pamatasan. Ano naman sa ta? Pero kinsir yung bangko. Ano lagi ka? Ano ba nanglitan na na ako ha? Pananglitan na, pananglitan na sa ning ako. Ay, pagkamaw. Kaya. Ah, kuha ko ni, kuha, ah, Kuha kuha, ko ni kuha na ko ni. chair. Eh, kuha na, rocking chair. Ah, ha? Wala na rocking chair. O sige, lingkod. Lingkod. Wala din ako matasan. Ana, pamatasan. Pamatasan. Ana. Unsa man yung bangko eh? Wala ko sa electric chair. Basi naman ako sa tugla. Ay, pag ana, kurog na ko, ana. Ikaw may mahunong. Oh. Uy, amaw, pananglitan na ni. Ikaw mo, ako Oh, mudol ka, dol na ko, sige. Ako. Uy, amaw, pananglitan na ni. Pananglitan naman sa niya ako. Sige, sige. Okay, ana ra ni mag-acting. Ha, ha? Okay, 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 okay. Ana ra. Uy, Lubat. katol katungkot katol bro. Gigo. Hoy, abaw, pananglitan na to kuha oy. Pananglitan na mo ha? Pananglitan na sa ni ako. Eh, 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 dapat sa ako babaan eh. Oo, wala, wala ko tayong limpyo na. Sige, balik rin lingkod. Sama ninyo bangko eh. Nga, ano naman ka? Rocking chair. Eh, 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 sige, sige, balok, balok. Pananglitan Eh, naman ako sa ako. kuha ning limpyo, sir. Kuha sana ko. Oo. Oh, sige, balik lingkod, balik. Gigo. Pananglitan na na, oy. Ha? Pananglitan na ng imo? Ah, pananglitan na sa ni ako. Bebe, isog na, ako ni babaan. Oo, oh, limpyo na. Sige, balik lingkod na. Nga, ano naman ka? Sama ninyo bangko eh. Rocking Eh, chair. pananglitan naman guragon. Oh, Eh, balik na. pananglitan na Ako babaan. Oo, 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 limpyo na. Sige, balik lingkod na. Ay, inana din ang kuan. Pamatasan. Nga, ngano naman sa kadya? Inyo bangko! Electric chair! Asa ko no? Ato ba ikaw? Gigo. Kato. Hoy, hanggaw! Pananglitan na na, oy! Pananglitan na nimo ha? Pananglitan mo sa ni ako. Balik, balik, balik! Ako lang yung plan. Oh, sige, balik ang lingkod, unay kunting na. Mula'y pamatasan! Inana. Ngano naman sa ka? Ang iyong bangko! Rocking chair! Ah, sige, sige! Eh, eh, tabi na! Oh, ako sa lipaw ni Pananglitan na imo ha di? Ala, kabigin na to lang nila, madayo na to. Gigo. Hanggaw, pananglitan na na! Ha? Pananglitan na na imo? Pananglitan na sa ni ako. Eh, eh, tabi na! Ako lang babaan! Oh, balik kunting! Balik ng lingkod, balik! Balik ya! Muna'y pamatasan! Hoy, ngano naman sa ka? Ang iyong bangko! Rocking chair! Hoy, pananglitan na na! Oh, sige, sige, parang ka na. Kuha na ko na kay sir. Oh, kuha na na. Libre na ako na gilabay. Sige, balik ng likod. Ay, Muna'y pamatasan. Inana din ang pamatasan. Ngano naman sa kaniha? Ang iyong bangko! Electric chair! Bigalo, dito. Uy, buwang! Uy, buwang! Pananglitan na! Pananglitan ko. Go. Ngano naman sa ka? Ang iyong bangko! Electric chair! Uy, buwang. Pananglitan na ning ako. Pananglitan na siya ng ako.